Pasingot ko na guys, pasingot ka buwan sa... Jogging ko na sila, ako ko'y labot, bawal pa ko mag-jogging. Masarap man dito dito. Working. Wala. Sigman ka dito ba? Oo. Ako, matagpuan. Daga. Garang kusulga. Sakoy, dali, gila-gila. Masama magpanahon. Ay, ay, bakit? Amot ko dari dagat. Ang paglaban na naglaban. Lamang ko na yung pressure. Ingat ko katawag viewers. Oo, magamping daw ta. Okay, anak ko may balita. Bisikleta ka, ay ba? Pagpalit na ng pwede. Ay, tingko. Pwede ba, bike-bike ka dito, eh? Samot, bawal. Bawal ka di mag-jogging. Kahit ano. Pagtatag. Guys, masyong buntang ninyong tanan namin karon sa Kuan guys Plaza. Kaya may exercise na nangatang-adlaw guys aning tunga na. Di ba lagi bawdan ni dapit? Dito lagi sa Tanggalab dyan bawd lagi. Wala, tanaw kusog mo ba? Bawal dito kay murag paborang ko dito. Hindi kusog man gyapon, mabalang ko dito. Jogging ko no sila. Ako maglakaw-lakaw sa ako, di sa ako magdagan-dagan. Easy na noon. Sira ulo. Dito lagi grabing kasuga lagi gampas. Kusog dito. Kusog mo dito lang kay. Dito may pabor kay sa kusog. Ano ba kayo na? Puta. Limani. Yun ni dai. Walking mo guys. Okay. Murag ko nagtiyan na. Pero ko sa di na siya maka kuan, hinihini na siya kay bawal pa. Okay, kayo. Si Madam. Sa. Awa mo kuan guys. It's sunset. Alas 5 pagkapin guys. Among gikuyog si Mama Dili. Tulog sa kuno siya. Ninot kayo guys ang view. Ninot kayo ang kabuntagon. Si Madam. Si Madam. Ting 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 ting. Yang jogging ron kay pinaki ay pinana rin yung jogging. Kay bawal pa mo siya madagan. Hindi pa usaw. Gansi kaysa sa una mag-jogging na siya, siksik-sikay ko na, jacket na may ana o. Nasa belt bag? Nani belt bag. Mawara ni ko. Sa una mag-jogging, siksik kayo, kung nagsapo, nag-jacket na may belt bag din ako kayo, pikas-pikas. Ano pala hagi? Belt bag ka dyan. Mawara ni do. Wara kon. Kanos Ma. Budlay, mawa, alas 10 sa gabi mo na, kinangitag kanon. Taghab-hab. Ito sa pangitagi? Gabi ni na, ko grabe ang duha ka box nga pizza mo na may suod, kasi likaon na to. Nanangil mo? Papuy.
Ano po yung pasangin niya? Ay mo panangilo. Natugog sa'yo. Kasi wa matugog sa'yo. Ang tuyok. Mo dito. Diri ra balik. Taday. Ha? Pakusinta boy. Ha? Pakusinta. Tudlo manggol. Ingon siya mo jogging. Ba't siya naglakaw ra? Sige yan, mag-jogging ko na siya. Kaya may mag-jogging. Hindi, magkirahan lang yun mag-jogging. Kanang lang ba para, kanang. Importante nga tagtago ni mo ang Oh, lawas. walking lang para Paningat ka. bisag mga 30 minutes na mag lakaw-lakaw ra kaginahin mag-burn mangyapon kag kuan basta di na ka moababog daghan. Ikaw noon, gi, mo'y magkuhan ka kay tampok na ka. Istorya ang mga. Unta na jabe? Tambok na. Nag-gym-gym, pero ning tambok na. Uy, muscle na tana. May muhang Tanaw, mo na nag-jogging na papugi. Jogging na papugi ba? Ato ko kayo. Tugno kuno kayo. Igna jo, jogging na papugi. Uy, tugon. Pila na, may 4 months na ba yun? Wa pa. Karang 11 sa. Ay, 4 months na. 4 months lagi sa. apoy din na. Di lagi, gara po siyo. Lakaw-lakaw lang sa god. Na god. Padaganon mereka. Gara-gara. Pinaarte ang putik. Ano magin ang mga bagay, mag-jogging, pinaiwad, magin na pinaiwad. Ay, pretty good. Ganun may good man. Ganun may good man. Para maanad na, sexy maglakaw. Ay, naku, siksi. Ina ka mo, siksik, dili siksi. Siksi ko no. Sorry to, okay na guys, ano. PlayStation mo na. PlayStation eh. PlayStation na. Murag ka ni may gisano. Oh, Metro gisano. One man. Supermarket. Department store. Department store. Allah. Kinahanglan na pang shopping. Pang shopping. Sirihan manggod. Magkano ka? Magpunghati na sa masero para lang na may pang-shopping niyan. Ay sa. Si Mana. Kapag na college siya magkuwato na ko sunod mag-shopping. Putik, patay tayo dyan. Ito, magpupunta sa mong boarding house. Mas ko ila pag-apil. Mas ko ila pa siguro sa kapil kay. Lalo. Wigin, pakon kang karaho ka. Wa man lagi mo managan. Mag-jogging man ka mo. One pack, 1,000. Pati na target na road na 15,000. Naratisip kung bagong gawa ko rin. Pwede na ito mag-control yung blood pressure, yung blood sugar, Hi guys, nabili na ko. Kana silang duha, lanjo na. May nairamang kukuhan, lakaw. Medyo na laman paningtin o kuhan ba, ginagmay. Amang gidas mama, kay medyo laman po ma-exercise siya, di man uban. Utugon pa siguro to siya. Kana sila to ah. Nabili na kuno ko na hiniramang ko. Okay. Bawal pa mo magtagtag. Naghanang iro. Huy, adyan taon mo pamaak. Kana sila dito. Buang baglati nga. Marami mang tutuk. Marami magkakanin. Taas ka dyan kuhan karon guys, dagat.
man kagawa sa gadlaw. Tambunan mas panganod. Nagisag per guys, gisugod nagkuhan trabaho. Ngayon na ako ni bubiyahe dani puhol. Padong buhol. Sila ladyo na. Daga ng isda to Nakita ninyo guys mga isda stripe. Ito nagduha ladyo na. Kung nasa ko dari guys pahuway sa ko. Kung hangat ko. Nanglingi pa ko no. Dahil naligo oh. Nasgiyan oh. Masar kay jang papa. Asa naman si Papa? Naglingkod raw. Bawal pa kumudagan. Kay. Matagtagang tahi. Di pa kasi Papa na pala. Hara mas Papa? Papa dito. Lingkod na lang ko kay mabijaan mo ko ninyo. Asa? Dari ra. Hindi na kamudagan? Dagan ba? Clear ba? Kapoy. Magbaklay ko ako na mangisa kay mabijaan mo ko ninyo. Tungan mo papagod. Nagdagan si Papa. Guys, nara ko dari guys sa plaza. Galakaw-lakaw ra ko gaho kay nagidagan man sila. Nagijaging sila. Nagmusabay ko kay mabijaan ramon ko. Nagalain-lain na lang ako gaho dari. Nakawlakaw ra ko. Kaya di pa man ko padaganon. Kaya matagtag ko no agahang kuan. Opira. Pero okay ra man nangingani. Maglakaw-lakaw. Basta panington laman o kuan ba. Ginagmay. Bawasa ra to sila. Wa naman ng labay. Wala ko kita nga maglabay. Nara siguro sila dito dapat balik-balik. Kung siguro sila gatujik-tujik. Kung naman ko kita. Magani mo gawas sa gadlaw. Oh, ganiyan yung pakita na itong gadlaw gamay. Karon ko wa man ning gawas. Na tagupan man sa kuwan. Panganod. Alas 6 na sa buntag. Ninggikan midari kay alas 5. Saka oras na pod midari ga kuwan. Nakaulangin daw tag music. Naman ang kuwan guys. Exercise sabit mi dari sa merkado malit mi dari kuan utanon Pili bi. Pila nete? Uni lami kayo, may mga Kani? puno. Doon na to. Malit mi saging. Kawanin na ra ba? Katak anak ko ginanga guys ni mama. May mga giuna ginangag ni mama. Kay pinalata man na. Ugasan na kuan guys, utanon. Mani mong lutuon ron. Kay si Junjun guys nadari gahaling sa abuhan. Manami diha magluto karong tipid ugas. Naijang pangsungnod oh. Dagkadyo pangsungnod. Takang pa na siya gininit guys kay mamainit sa mi. Palit manig pandesal. Hey guys, mga Sudan. Dami ko Sudan. Ito sa tali mo dahil. Ano?
Tao gani. Uga lagi kay ni ma. Ako man nagluto gani. Pinauga kaya ron. Hi guys, mamota ninyo. Puro lagi. Tamang sadan. Sapsoy bulad. Sapsoy buwan. Kama. Koy, tugpo. Si mama, ikaw naman naguna. Nauna ko, gatas atong suga. Muni sakto ay nagmag-jogging. Banat ang kaon. Niloy naman eh. Looks good. Ano pa kapoy ba yung mag-jogging? Pwede ka mag-jogging. Pwede ka pwede lang kamdubli yung dako ko. Ano malagi naman gisumba o. Kaya pang gisumba, grabe ka siya malagi yapon. Dipindi naman yun. Tsaka ko mampug kinaon. Kung saan yung pagdahan mo huli. Umahal ka guys. Paborit ng giyan, pot-pot. Mura siyang naong pot-pot. Ami kisudan gapon awaron. Awaron sa mama. Tanagang bulan. Gapon chicken. Lami man gapon. Pag-gold pa mo ha. Kakawar, mas mama na kadingag. Chicken gapon karon bulan. Uyaw ba. Pintasan ng bulad. Ano sa bulad dai? Luoya. Luoya sa mga bata. Bawas-bawas ano na. Pangbansang suwa ning bulad. Mi ah. Imurang gi kuan ng bulad kita ganan. Awan nang nagitrabaho sa laing bansa. Ngaw na ni. Pangitong buwad. Ilugay na sila wa makakaon. Ano ni pangbansang suwa? Gusto mo ko ni pangbansang suwa, be? Bulad. Ginamos. Ginamos. Bulad. Ano bulad? Ginamos. Bulad, kay mo ni pangitaunon. Pari sagutan. Wow. Wow, pa ko na. Huwag may nani na pod. Kuya mabuhi na mo ko ani. Siyempre, liwat mo nasgiyan ako. Hindi man nasgiyan, paras nimo sa gamay pa nga. Sige daw reklamo yung sa mama. Okay? Sigiyan, kaya di mo na reklamador sigiyan. Kaya naman sa bansa. Sigat na ito. Hindi ikaw, arte man ka. Favorite. Kaya nang ikaw, luto. May kinaanag mo kog mga ingana sa sauna di man gid kumkog nga uran ba. Ngayon ako gym pa. Tubuan na putag mga bilbilani. Hindi mo ka mag-gym. Wala ko ka gym gahapon, 2 ka adlaw na. Hindi ka rin hindi mo ka mag-gym. Mag-gym ko ron. Maway ko gym ko. Di pwede dili. Nag-jogging naman ka ganina. Mag-gym gahapon ko nindot noon. Jogging buntag, paway ka adlaw din. Gabi gym nindot ta. Napurba ko itong interview. Kanag ko. Kalimuta. Unsa mo na Maning mo kalabasa. Oh, Pinana ba siya? O taragi. Unsa? Gihot na ragi. Ay di ko ini. ano siya tara, kuhay ko niyang kanon. Dorog mo lagi. Dorog mo lagi na. Mukhaan pa ganito. Ka, lang ka ba ka? Sabi mo, nanggal. Lulu kisigila nag-jogging. Sa una mag-jogging siksik kayo. Nakapa sibis pa gina nag-jacket kay gitabunan niyang belt bag diri dako kay belt bag diri. Okay, belt bag tiktok ka bo diri dinasto nga. Nagdama lang ka. Jama lang ka. Nagdapit ako kay Tugnaw. Dako na siya belt bag diri. Ba may raman ni isa ka tuwi kay pwede na ako mag-gym, pwede na ako mag-jogging. Uban ako rin mo mag-gym. Mag-gym, mag-jogging din kinananing nga na mo gamay ka. Ora dito ya dai pasangil dito kay na may video na gihot na rin kay yung roto. Ikat na niya ako kayo. Oh, Yung lorot na niya. Ay nagtangtanga atangin niya guys. Ano din mo kaon? Kurito. Sumangil pa. Naman ko kay 4 months na ko kay ka na operahan. Oh. Pila na naman kabuan pwede na ako mag-gym. Gym sun botol na gym. Manaban kong giyan mag-gym. Mag-gym ulit, mag-arsarsa dahil ko dito. Artasa. Dili Dili guli. to pagkaon na to. Diniguli.
Kaon. Siyempre katas man. Magigo man og mukha unta. Banta bitog din na mukha og magigo. Ah, be, panigo. Nalisang lang mi kay pinana baya ka na. Di ko niya muro. Dihot daragi. Ihot daragi. Tanan ano may sud. Pakor ta dayay pa. Bawa silas. Pakurat. Bantay mo reklamo mo magbanuban ko ninyo mag-gym ha. Reklamo gid mo. Magigo mo magsayo ka mag-gym nako. But. Pagkumpaya mo pagato dito. Kadyo tra kayo nita nagabhab. Pilipukaw ganun sa kanina, jogging tabi. Nugay tubag. Hindi marusan pa ba? Ha? Oh, kuya ko. Tubig inom tubig dagan. Kuyugon tang mo paganit na nagmata na. Utro pug ka. Utro pug ka. Kapuyugon kay aron makangga bug. Nagalutang pata. Lutang pata. Unsa man di gusto nimo? Udto na ta mga to. Ano mga Jogging ka ni matag tayo. Siyempre nag-gym. Ito rin orasa kang gipukaw teka, lasing ko pa mo to. Muna ka lang di kan pata sa natulog. Atik yun. Ate. Nagalutang pata. Alam mo na yung discarding lola mo kaya. Lasing ko pa itong gipukaw teka. Unang pagnaog na ko lasing Nalala ko. kami pakikatog. Pag-abli gani na ako nagigdar kubalik. Dugay mo kayo matugod. Dapat matug alas 9 belas di tug na. Tug ka alas 12 na, alas 12. Kapuin ka mo mata. Dagang itong baklay-baklay mga tigulang nito ay magkuhan, malikod-lingkod ng pakuan sa adlaw. Manamig pa mga guys. Busog-busog na ka. Mga pagkamay sa hawa.